Mayong hapon kayong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan. Inintak na sa kahaponon, unang-una itong ipasalamatan ang labaw magagahom na naghatagan nato kay gayunan aron kita makahimo sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios nining mga taknaa. Ako sab gidapit ang tagsa-tagsa kaninyo sa pagpaminaw sa hamubong panahon aron kita mga kaigsunan makahimo sa pagpili sa kamatuoran. O sa dili pa mga kaigsunan, mag-ampo na kita. Balano maluluyo namong nga Dios na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, ninintak na sa kahaponon. Aniya kami Ginoo nagahimo na usab nining pagtuon sa imong mga pulong o ginatunta nga imong mga pulong mapati kini sa kasing-kasing sa mga nagapatalinghog aron kini Ginoo maoy magagiya kanamo nga magkinabuhi nga matinumanon sa imuhang kamatuoran. Kami nagalaom nga ikaw magauban kanamo magatubag sa among mga pagpangaliya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang langit giandam alang sa katawan, nabain ang tuson ug mapailubon dito sa langit. Wala na'y kasakit o dito ang kalipay nga hingpit. Ginabuhita adunay pagsulay, kinahanglan nga mulahot ay kay dito sa langit may kalipay nga hingpit. Kinabuhing dayon atong maangkon. Ikaw nabalaka sa imong kaugmaon apan sa ligilan ang mga sad niya. Kung mulahot ay hangtod sa katapusan, ikaw makadawat sa saad niya. Ginabuhita adunay pagsulay, kinahanglan nga mulahot ay kay dito sa langit may kalipay nga hingpit. Kinabuhing dayon atong maangkon. Kinabuhita adunay pagsulay, kinahanglan nga mulahot ay kay dito sa langit may kalipay nga hingpit. Kinabuhing dayon atong maangkon. Kinabuhing dayon atong maangkon. Okay, nintag na sa kahaponon mga kaigsunan, mga higalaan,
dako kay taga Kalipay nga nakahimo kita sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios tungod kay kini mga kaigsunan mao ang atong giya sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Mga kaigsunan, ang topiko nga atong natun-an ni atong nangagi mahitungod to siya sa puloy-anan nga giandam sa Dios ug atong nasayran nga kini 2,400 ka kilometro. Atong nasayran mga higala nga wala pagayoy tawo nga nakatukod sa maong gidak-on sa balay tungod kay kini mga higala gitawag kini og puloy-anan nga giandam sa atong manluluwas alang niadtong mga tawo nga matinumanon o mituo sa sakripisyo nga iyang gihimo didto sa Kalbaryo sa cross aron sa pagluwas sa atong kalapasan. Mga higala mga kaigsunan, ato nasayran nga dunay 12 ka klase ng hamili bato o kini mga kaigsunan dayong puloy-anan alang sa mga niluwas niya ng panahon na. So ato nasayran nga didto wa na magkinahanglan og adlaw kahayag gikan sa adlaw, bisan unsa ang kahayag kay ang kahayag dito sumala sa naka-record sa balang kasulatan mao ang Dios ang kordero mga kaigsunan. O dito wala nay kangitngit o ang tanan malipayon unya dito sa bag-o nga kalibutan nga naman dito mga kaigsunan wala nay mga magbalatian, wala nay mga depekto sa panglawas. O dito mga kaigsunan malipayon hangtod sa kahangturan. So mao nay ato natun-an niadto nga nangagi nato nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niini mga takna mga higala ang topiko nga atong pagatun-an mahitungod kini siya sa hukom masusihon, hukom investigatiba. Atong masayran karon mga kaigsunan nga pinakaimportante gayud nga atong masabtan ang hukom nga gihimo dito sa Dios sa langit o kini mga higala gibasihan sa atong tagsa-tagsa ka mga pinulungan, atong panghunahuna, atong mga atong binuhatan. Mao ni ang atong mabasa sa balaang kasulatan. Naunang bersikulo mga higala nga atong mabasa nga masiguro gayud nato nga kini nga hukom mga higala nagsugod na dito sa langit sumala sa nakasulat sa Biblia matud pa sa Pinadayag Kapitulo 14 sa iyang bersikulo 1 laktaw sa city. And I looked, and lo, a Lamb stood on the Mount Zion, and with him 144,000, having his Father's name written in their foreheads, saying with a loud voice, Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him that made heaven and earth, and the sea, and the fountains of waters. Dinhi mga kaigsunan ato nasayran nga ang ingon didto mga kaigsunan nga kadluki ang Dios. Simbahan ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta kay miabot na ang adlaw sa iyang paghukom. Sa ato pa mga higala sa walay duha-duha, ang hukom nga gihimo sa Dios dito sa langit nagapadayon hangtod niining mga takna. O kini mga higala nagtudlo kanato nga kinahanglan kita mag-amping sa atong kaugalingon nga naman tungod kay ang tanan natong mga buhat, tanan natong mga sinultian, tanan natong motibo atong hunahuna kini na lista sa basahon. Apan dinhi mga higala ato nasayran nga kung dunay hukom nga pagahimuon, siyempre mokuha ta og abogado. Mokuha ta og mandalaban mga higala aron mulaban sa atong kaso. Apan dito sa langit mga kaigsunan, mga kaigalaan, tunay manalaban. Kinsamayan atong manalaban dito sa langit. Sumala sa nakasulat sa unang Juan Kapitulo 2 sa iyang bersikulo 1 ngadto sa 2. Unsa man ang ipahayag sa usa ka magsusulat ni ining maong nga teksto. My little children, these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father,
Jesus Christ the righteous, and he is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the sins of the whole world. Okay, dinhi sa ato karon nga dungog mga kaigsunan, sumala sa gibasa sa atong magbabasa. Klaro kayo nga matud pa, minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo, aron kamo dili na managpakasala. Apan kung may makasala man gayud, kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan, si Hesus Kristo ang matarong. Og dili lamang sa ato ra kundi sa tibuok nga kalibutan. Sa ato pa mga higala mga kaigsunan, wala gayoy makaikyas niining hukom investigatiba tungod kay tibuok nga kalibutan mga kaigsunan ang dimensyon sa balaan nga kasulatan. Dili lamang sa ato kundi sa mga sala sa tibuok nga kalibutan. Mao kini ang atong mabasa mga kaigsunan. Now, atong nasayran nga ang atong Ginoong Hesus nang laban siya ni adtong mga tao nga budangot ngadto kaniya. Nga naman, mauni ang buhat sa atong Ginoo mga kaigsunan. Sumala sa unang Timoteo, ikaduhang teksto mga higala, mga kaigsunan, unang Timoteo kapitulo 2 sa iyang bersikulo 5. Pila man kabuk ang atong manlalaban? Mauni ang atong susihon karon mga kaigsunan. Pila kabuk ang atong manlalaban sa hukom nga masusihon, hukom investigatiba didto sa langit. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Okay. Matud pa sa mabasa mga higala, klaro gayud kayo nga ang sulat sa unang Timoteo kapitulo 2 sa iyang bersikulo 5 kay adunay usa ra ka Dios o usa ka tigpatiliwala sa Dios ug sa tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. Mga kaigsunan, dili daghan ang atong manlalaban. Nasa ato pa kung makasala ta, kinsa ang atong duolon? Si Kristo unya mangayo tagpasaylo ngadto sa Dios. Nganuman, siya lang ang atong manlalaban nga makahimo mga kaigsunan nga mapasaylo ang atong mga kalapasan. Tungod sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesus mga kaigsunan, siya takos nga makahimo sa pagpala sa atong kalapasan. Now, kini mga kaigsunan, ang buhat sa pagpasaylo sa Dios kung kini ato usab nga gihimo ang ginatawag og pagsugid. Kay kung walay pagsugid mga kaigsunan, dili mapasaylo ang atong kalapasan. Nga naman, matud pa sa unang Juan kapitulo 1 sa iyang bersikulo 9, unsay giingon niini nga bersikulo? If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nang nining tekstuha mga kaigsunan, kung isugid ta ang ato mga sala, siya magapasaylo o magahinlo kanato mga kaigsunan. Mauni ang atong kasiguruhan sa diha nga kita gusto nga mapala ang atong sala, isugid ngadto sa Dios. O kung nakasala ta nga ngadto sa atong isikatawo, mangayo kita og pasaylo ngadto sa atong nasalan o ngadto sa Dios. Kay si Kristo mga higala mao ang atong manlalaban. Matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Now, sa Job kapitulo 34 sa iyang bersikulo 32, unsay giingon niini nga bersikulo? That which I see not, teach thou me. If I have done iniquity, I will do no more. Okay. Unsay gisulti ni Job mga kaigsunan? Sa dili nako nahibaw-an, sultian mo ako. O kung nakasala ako, dili ko na kanausbon.
Mauni ang dakong punto mga higala, daghan sa mga tao karon nga nagahuna-huna nga pwede rang pasagdahan ang sala kay naghuna-huna sila nga doon na may manalaban. Apan ang Biblia mga kaigsunan nagingon, sa dili nako nahibaw-an, sultian mo ako. Kung nakasala ako, dili ko na kanausbon. Sa ato pa, kining sala mga higala nga magkabalik-balik o kining sala nga wala nato ikakumpisal ngadto sa Ginoo o ngadto sa tao nga ato nasad-an, mga kaigsunan, dili na mapala atubangan sa Dios. Ano man, gikinahanglan mga kaigsunan nga atong i-confess ang atong mga kalapasan. Unya, undangan ang pagbuhat o sala matud pa mga kaigsunan. Dugang pa Proverbio Kapitulo 28 sa iyang bersikulo 13. Unsay gingon sa balaang kasulatan ni ining sala nga tinabunan mga kaigsunan. Kining sala nga gipasagdahan ni bisan kinsang tao sa yuta nga wala magtagad, walay husay nga mahitabo, walay pagduol ngadto sa ilang gibakakan. Mga kaigsunan, dako gid ni problema atubangan sa Dios. He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy. Okay. Siya nga nagatabon og sala, dili mo uswag. Apan siya nga naga-confess unya mubiya makadawat og kaluoy. Nining puntuha mga kaigsunan, dili pwede sa mga Kristohanon, dili pwede alang sa mga taong nahibalo sa kamatuoran nga pasagdahan ang sala nga dili mahusay. Na ang pagtabon, delikado ni mga kaigsunan. Busa ang giingon sa balaang kasulatan, dili diay ta pwede nga mutabon, kay kung mahitabo mga kaigsunan nga naa ang pagtabon sa sala atubangan sa Dios, buhat kini mga kaigsunan nga paglapas sa tanang kasuguan sa Dios. Nga naman, sa atong kalibutan mga kaigsunan, daghan sa mga mahitabo nga sa mga membro sa iglesia, sayon ra kaayo nga ipanghulog. Sayon ra kaayo ang pagtagal og mga panahon aron sila mahulog. Pero kung tunay mga pangulo nga nakita nila nga nakasala, dili nila mahimo. Nga naman, dunay pinalabi. Kini mga kaigsunan, usa ka dakong pasipala batok sa Dios. Wa sila mahibalo mga higala nga kini dakong paglapas atubangan sa Dios. Santiago Kapitulo 2 sa iyang versikulo 9. But if ye have respect to persons, ye commit sin, and are convinced of the law as transgressors. Okay. Kung dunay pinalabi mga higala, unsay gingon? Kamu mga malinapaso. Dili pwede mga kaigsunan nga duna tay pinalabi sa mga tao. Bisan kinsa nga nagtabon sa sala tungod kay siya mga hataas o katungdanan, dili na pwede atubangan sa Dios. Maglalapas kita sa tanang kasuguan sa Dios. Sumana sa naka-record sa balaang kasulatan higala, og kini atong nasayran nga ang Dios mo patuman gayud sa hukom nga matud pa niya ang sala nga dili mapangayuan og pasaylo, dili na makatagamta mga kaigsunan o kaluoy gikan sa Dios nga naman gitabunan ang mga paglapas. Now, mao ni ang buhat sa atong Ginoo mga kaigsunan. Dito sa hukmanan nga gihimo dito sa langit, sumala sa naka-record sa balaang kasulatan. Apan ang pangutana, do na kay makaikyas mga kaigsunan? Wala. Nga naman,
Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 sa iyang bersikulo 10, unsay giingon sa maong bersikulo? For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Okay. Matod pa sa mabasa, kinahanglan kitang tanan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sa nabuhat sa iyang lawas maayo o dawtan. Walay makaikiyas mga kaigsunan. Kitang tanan ang Dios mga higala dili madalag sa burno. Ang Dios maghukom sa matag usa sumala gayud sa iyang binuhatan. Mauni ang atong nadungog sa gibasa sa atong magbabasa. Kinahanglan ta nga moatubang sa hukmanan ni Hesukristo aron magadawat sumala sa nabuhat sa atong lawas maayo o dawtan. Kini nga hukom mga higala sumala sa naka-record sa Balaang Kasulatan ang Dios. Matud pa sa Salmo kapitulo 50 sa iyang bersikulo 6, mauni ang gisulti sa salmista. And the heavens shall declare his righteousness, for God is judge himself. Okay. Mauni ang atong nadungog mga higala. Ang langit nagapahayag sa iyang pagkamatarong kay ang Dios maghukom sa iyang kaugalingon. Mga kaigsunan, atong nasayran nga ang Dios maghukom, walay daya. Walay pabor-pabor ang Dios mga kaigsunan. Pero dinhi sa kalibutan atong masaksihan nga daghan sa mga dipinsador, sa mga taong naahan. Mga tao nga nakita nila nga daghan og kwarta, taas og posisyon. Pero sa langit mga higala, dili ang Dios modawat og bisan unsang sa burno mga kaigsunan. Mauni ang nakaayo sa Dios kung siya ang mopakanaog sa hukom. Sumala gyud sa atong mga binuhatan. Daghang daog mga kaigsunan ining kalibutan nga atong gipuy-an kung kaso ang hisgutan nga naman daghan sa mga tao nga may kaso daghang kwarta mo daog. Pero sa langit mga higala dili na kadaog. Nga naman basihan sumala sa atong mga binuhatan. Nadugang pa mga kaigsunan unsa may gihulagway sa manalagna matud sa Daniel kapitulo 7 sa iyang bersikulo 9 ngadto sa 10 na siya'y gipahayag mga kaigsunan iyang gi-describe kung unsa ang talan-awon ang iyang nakita sa hukom nga gihimo dito sa langit. Matud pa sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. I beheld till the thrones were cast down, and the Ancient of Days did sit, whose garment was white as snow, and the hair of his head like the pure wool. His throne was like the fiery flame, and his wheels as burning fire. A fiery stream issued and came forth from before him. Thousands ministered unto him, and 10,000 times 10,000 stood before him. The judgment was set, and the books were open. Okay. Mao kini ang atong nadungog sa magbabasa mga kaigsunan. Ang gidescribe sa magsusulat og ang trono gibutang og ang naglingkod nini matud pa sa nakasulat sa Biblia ang iyahang buhok lunlun maputi, bisti maputi, og matud pa sa nakasulat nga dunay gitawag og kalayo mibaha gikan sa iyang atubangan. Unya libo ka mga libo nga nagtambong niini mga kaigsunan, napulo kalibo nga nagkindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon gibuklan. Mga kaigsunan, ang hukom nga gihimo sa Dios dito sa langit tinambungan sa daghan nga mga anghel
tinambungan sa daghang mga saksi didto sa langit mga kaigsunan. O matud pa, ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon gibuklan. Na ay daghang klase mga kaigsunan sa libro nga gibasihan sa hukom didto sa langit. Now, ang pangutana, unsa maning matanga sa libro mga kaigsunan? Unsa maning nga klase nga libro? Matud pa sa Malakyas Kapitulo 3 ayang bersikulo 16, unsa man ang giingon sa mga lagna? Then they that fear the Lord spake often one to another, and the Lord hearkened and heard it. And a book of remembrance was written before him for them that fear the Lord and that thought upon his name. Okay. Nining maong bersikulo mga higala mga kaigsunan, ato na sa isang dunay libro nga ginganlan sa magsusulat, gitawag siya og Book of Remembrance. Kinsa man ni gipang sulat dito mga higala? Apan ang may kahadlok kang Hiyuba nga nagsulti ang usa og usa. Og si Hiyuba nga mati og nagapatalingog. Ug ang usa ka basahon sa dumanan giun sa mga higala gikuha o gisulat sa ilang atubangan niadtong may kahadlok kang Hiyuba og nagapamalandong sa iyang ngalan. Sa ato pa mga higala mga kaigsunan, mga maayong buhat ang gisulat sa Dios. Anang gitawag og Book of Remembrance. Mao ni ang nakaayo mga kaigsunan. Nga naman, kung makabuhat ta og maayo, makasulti ta og maayo, makahuna-huna tag maayo, listado mga kaigsunan. Duna kay listahan. Aduna kitay listahan mga kaigsunan diha sa maong basahon nga gitawag og Book of Remembrance. Mao kini ang atong mabasa mga higala. Ikaduhang libro mga higala nga niya sa Pinadayag Kapitulo 20, sayang bersikulo 11 ngadto sa 12. Unsa man ang giingon sa magsusulat ni ining bersikulo? And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Okay. Matud pa sa mabasa mga higala mga kaigsunan, trono nga maputi, o niya didto gisaysay unsay matangas paghukom mga higala, mao gihapon ang atong nadungog sa gibasa sa atong mabasa sa Daniel City 9 ngadto sa Jays. Matud pa nga ang basahon gibuklad o gibasihan ang tagsa-tagsa di ay nato ka mga binuhatan nga nasulat dito sa basahon. O dinhi atong nasayran mga kaigsunan nga dunay laing basahon nga gitawag og Book of Life. Kung atong nasayran mga kaigsunan nga ang nasulat sa mga basahon gitawag og Book of Remembrance, Book of Life, o Book of Death. Mga kaigsunan, mga kaigala, dunay tutulo ka mga dagkong libro mga kaigsunan nga gibasihan didto sa langit sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Masiguro ba gyud nato nga ang nagkasulat sa gitawag og Book of Life ang atong ngalan mga kaigsunan sa Pinadayag Kapitulo 3 sayang bersikulo 5. Atong susihon mga higala unsa gigingon ni ini nga bersikulo. He that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Okay. Ang madaugon, magamadaogon, matud pa tagaan ko siya bisti nga maputi, ug ang iyang ngalan dili ko papason sa libro sa kinabuhi. Basahon
Book of Life, mga kaigsoon. Sa ato pa, nasiguro na do nga ang libro sa kinabuhi, ang mga ngalan sa mga taong luwasonon, mga kaigsunan, nahasulat sa maong nga basahon. Matod pa sa gibasa karon sa atong magbabasa. O matod pa nga itugan ko ang iyang ngalan sa akong amahan o sa iyang mga manulunda. Ilado tag langit, mga higala, kung ang atong ngalan nahasulat lang sa libro sa kinabuhi. Sumana sa atong nadungog karon. Now, ikatulong libro, mga higala, Jeremias Kapitulo 2 sa iyang versikulo 22, unsa man kini nga libro nga gipahayag sa maong nga balasahon. For though thou wash thee with nitre, and take thee much soap, yet thine iniquity is marked before me, saith the Lord God. Okay. Ini mong bersikulo, mga higala, bisan pa kung mugamit ta og daghang sabon. Mugamit kita og kanang gitawag og panglinis sa lato nga pagkasulti, mga higala, kanang inyong kiskis. Pero unsay gingon sa Biblia? Ang imong mga sala naa sa akong atubangan. Walay makaikiyas, mga kaigsoon. Once nga duna tay sala nga nahimo sa dayagman ug sa binago, kana nga sala, mga kaigsunan, mao ang mo dala kanato ngadto sa kamatayon, kana nga kalapasan, mga kaigsunan. Mao nay nakadelikado kung doon na tayo sala nga mga tinago nga atong nabuhat. Atong huna-huna, mga kaigsoon. Maunay atong bantayan pag-ayo. Atong mga sinultihan, atong mga binuhatan, bisan sa atong mga pangliho. Kung sa magyud ang giingon sa balaang kasulatan, dugang pa, sumala sa nakasulat, binuhatan man ang nakasulat. Apan unsa pagyud ang gidugang niining paghukom, mga kaigsuonan, Mateo Kapitulo 12 sa iyang versikulo 36 ngadto sa 37. Unsa man ang giingon niining nga versikulo? But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. For by thy words thou shalt be justified, and by thy words thou shalt be condemned. Okay. Nining mga bersikulo, mga higala, atong nadungog sumala sa gibasa sa atong magbabasa, klaro kayo, mga kaigsunan. Ang mga tao magahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga ilang ginalito, kay pinaagi sa imo mga pulong pagamatarungon ikaw, o pinaagi sa imo mga pulong pagahukman ka sa silo. Oy hinungdan, mga higala, nga atong gitun-an gayon kining hukom nga gihimo sa Dios didto sa langit. Nga naman, aron ta mahibalo kung mo qualify ba kita sa hukom nga gihimo didto sa langit. Apil ang atong sinultihan, mga higala. Now, kung sinultihan man, doon na ba'y pinulungan sa usa ka tawo nga sinultihan sa usa ka tawo nga dili nahibaw-an sa Dios? Mao ni ang gipahayag sa salmista nga si David. Salmo Kapitulo 139 sa iyang versikulo 4. For there is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it altogether. Okay. Unsay giingon, mga kaigsunan? Ay walay usa ka pulong nga nalitok sa akong dila, kundili ang tanan nahibaw-an nimo, Dios. Mauni ang kuyaw kayo, mga kaigsunan. Matod pa sa salmista, walay usa ka pulong, kundili ang tanan imong nahibaw-an. Now, kung hukman ang tao, mga kaigsunan, pinaagi sa mga pulong, kung atong hinumduman pag-ayo, kana bang mga pulong nga gidili sa Dios, wa ka nato malito?
Mga kaigsunan, Mateo Kapitulo 5 sa iyang versikulo 22. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment, and whosoever shall say to his brother, Raka, shall be in danger of the council, but whosoever shall say, Thou fool, shall be in danger of hellfire. Okay. Nining mga bersikulo mga kaigsunan, dili di ay ka magpataka o kasuko mga kaigsunan. Ang kapagkasuko, wala gidili sa Dios. Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero, kung masukuta, nga doon na naisubra, bisan kinsa nga masuko sa igsoon, og muingon, kuanggol ka, mahiagom sa Sanhedrin. Og bisan kinsa nga muingon, buang ka, mahiagom sa imperno nga kalayo. Kana di ay pinulungan mga kaigsunan, nga atong ginalito, diha ta madaot mga kaigsunan. Sa ato pa dili pwede nga mulitok ta og buang niadto mga tao nga atong gikasukan. Pinulungan na mga kaigsunan nga dili gitugot sa Dios sa iyang mga katawhan. Sa Efeso Kapitulo 4 sa iyang versikulo 29, ni ata mga kaigsunan sa daing pinulungan. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Okay. Mga kaigsunan, sumala sa mabasa, walay sulting, walay pulos. Mga mahilas mga kaigsunan. Nga magagula sa inyong mga ngabil. Hinunuak ka ng mga pulong nga makapalig-on o naghatag o kahigayunan ngadto sa nagkapatalingog. Makapalig-on mga kaigsunan. Kining bastos nga mga pinulungan mga kaigsunan. Wala ka tayo mga bastos nga mga pinulungan. Hilas nga mga pinulungan mga kaigsunan. Diha atong masayran nga kung naaman ang pangutana ato kahang nahinulsulan, ato kahang giundangan, mga kaigsunan, dili ang Dios katiaw-tiawan. O unsa ang giingon sa Dios sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, wa gitay mahimo kung dili nato mahinulsulan. Kini gitawag og joking mga kaigsunan, jesting and joking. Gidili na sa Diyos. Mga komedya, gahuna-huna ta nga nalipay ang atong igsuon. Mga kaigsuonan, maayo kay ta manulti og mga komedya, pero kana mga kaigsuonan apil sa gidili sa Diyos. Bastos, komedya, buang, kuanggol, mauna mga kaigsuonan ang gidili gayon sa Diyos. Dugang pa mga kaigsunan. Sa Efeso Kapitulo 4 sa iyang versikulo 25. Unsa pay dugang mga kaigsunan. Wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Okay. Unsa pang pulunga mga kaigsunan? Matud pa sa gibasa sa atong magbabasa, hukasan ninyo ang kabakakan. Ang tinuod mao'y isulti ngadto sa inyong isigataw. Wala katay bakak ison. Munay problema nga atong naon-naon mga kaigsunan kung naamay atong nahinduman ang pangutana ato labang nabiyaan. Dinhi mga kaigsunan sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, dili gayud kini pwede alang sa katawhan sa Dios. Ang kabaluta mamaka. Unya labi nagsuportaan pod sa ubang mga kaigsunan, delikado kaayo ni mga kaigsunan. Bakakon nga mga tao mga kaigsunan. Ug nganong niingon ko nga dili gid siya pwede mga kaigsunan alang sa katawhan sa Dios nga mamakakta ngadto sa atong isikataw. Matud pa sa Isaias Kapitulo 30 sa iyang versikulo 9. Unsa giingon sa mga versikulo? That this is a rebellious people, lying children, children that will not hear the law of the Lord. Mga kaigsunan sumala sa gibasa.
dinhi atong mapamalandong kung kinsay inyong isalauman sa inyong pagpangalagad sa Dios. Dios ba o tao? Kay kung doon na nay bakat mga higala nga napundar nga wala gyud mausisa o dili na gyud makuha mga kaigsunan, unsay giingon sa mabasa? This is a rebellious people, lying children, children that will not hear the law of the Lord. Nanay baka kay gana, kaaway na ta sa Dios niya. Matud pa sa nakasulat. Muna'y atong una-unaon mga higala, mga kaigsunan. Muna nga likayan gyud nato ang pagpamakat, kung makapamakak, mangayog pasaylo. Dili tabon-tabunan, kay maunay makapakurap sa atong kalat. Sa kaprinsipyo mga kaigalaan, kaigsunan, nga ato nagani nga gitipigan, wala gyud kay mahimo. Ang ato mga kaigsunan, ulog-ulog na lang sa atong kaugalingon. Naluwason paghapon ta sa Ginoo bisag naatay mga bakat nga wala makuha. Dugang mga kaigsunan, gawas nga giingon sa balaang kasulatan nga kining pagpamakak kinahanglan nga atong hukason, atong kuhaon, hunungon, undangan niya pagyud mga kaigsunan. Sumala sa Proverbio Kapitulo 13 sayang versikulo 13. Whoso despiseth the word shall be destroyed, but he that feareth the commandment shall be rewarded. Okay. Kani pulong nga mga higala, bisan kinsa nga nagatamay sa pulong, di gyud kakagawa sa silot. Kaning pulong sa Dios mga kaigsunan, makadungog ganita atong tamayon, labi nagwa ta mo angay sa mga pulong nga gisulti unya mabasa baya. Sumala sa gibasa karon kining pagtamay sa pulong. Labi na ning pulong sa Dios mga kaigsunan. Ang Dios nahibalo sa atong una-una, daghan sa mga tawo nga dili ma-appreciate sa pulong sa Dios kay ang nagsulti dili nila kaubanan. Pero problema mga kaigsunan, nga naman, bisan kinsa nga nagatamay sa pulong. Dili. Matud pa sa balaang kasulatan, malaglag siya. Niya pagyud mga kaigsunan. Proverbio Kapitulo 17 sayang versikulo 5. Whoso mocketh the poor reproacheth his maker, and he that is glad at calamity shall not be unpunished. Okay. Unsay gingon mga kaigsunan? Kadtong nagatamay sa iyang isig katao, nagtamay sa iyang maglalalang, sa iyang magbubuhat. Mao ni ang problema mga kaigsunan. Sayon ra kaitang mutamay. Makakita ganitag mga tao nga kini ang biya ug hitsura ingno na tugmao. Unya makakita tag kini ang mga tao nga kanini ang lupig nato hitsura ato dayong tamayon. Sa tinud-anay lang mga kaigsunan, kung kana nahitabo niya dili niya tinuyuan. O kana maoy hinungdan nga atong gitamay ang ang atong maglalalang. Nga naman, makakita tag mga taong doon ay dipikto mga kaigsunan ato dayong sawayon. Pero baya, bisag usa lang kabuk pilok anang maong tao, di kita kahimo ana. Kisay atong gitamay anang mga kaigsunan, ang atong gitamay mao ang naglalang matud pa sa nakasulat. Di ta pwede nga mutamay ta. Dapat unta maluoy ta. Muna'y bation sa mga tao, mga kaigsunan, nga dunay Dios sa ilang kasing-kasing. Yan naman. Kana mga tao, mga kaigsunan, nga katawanan sa atong tanaw. Dili gwapo. Sa atong rahuna, biya gid kaayo sa atong panagway. Pero kinsay nagbuhat mga kaigsunan. Nganong nagtamay man sa iyang maglalala. Kadtong
nagatamay sa iyang isikataw, nagtamay siya maglalalang. Kinsa man din naglalang anak mga kaigsunan. Matod pa sa Exodo Kapitulo 4 sa iyang versikulo 11. Kanang ginahuna nato nga talamayon sa atong pananaw. Unya, ato lang pasipadaan. Delikado ang Diyos atong gitamay anak mga kaigsunan. Instead nga maluoy ta ato na hinuong samot mga kaigsunan. And the Lord said unto him, Who hath made man's mouth, or who maketh the dumb, or deaf, or the seeing, or the blind? Have not I the Lord? Okay. Kasi kinsay nagbuhat mga kaigsunan? Giangkon sa Dios. Kinsa man nagbuhat anang Ama? Kinsa man nagbuhat sa bungol? Kinsa man nagbuhat sa buta? Di ba ako man? Mga kaigsunan, mo na dapat nato hunaon. Wala ka tayo gitamay nga mga tao. Maunay problema mga kaigsunan nga basin kung naata uniawa nato na mapangayuig pasaylo. So unsay gingon sa balaang kasulatan, siya nga nagatamay sa iyang sigataw, nagtamay sa iyang maglalala, sa iyang magbubuhat. Now, kining mga nahisgutan karon nato mga kaigsunan, mauning mga pulonga ang gidili sa Dios alang sa iyang mga tao. Wala sa ato ang kaning yaga-yaga, dili ta pwede ana. Wala sa ato ng komedya, bastos nga mga pinulungan. Nya perti nato makabahak-hak og katawa. Tungod kinaguna-huna ta nga perdi po natong lipaya. Pero kana mga kaigsunan, usa ka ebidensya nga dili di ta Kristohan. Maunahin ko yana sa tibuok nga kalibutan mga kaigsunan. Pulong nga atong atubangon mga kaigsunan. Mga tubang tanyana nga mga pinungan. Anita sa tinago nga butang mga kaigsunan. Doon na kahay mga tinago nga mga butang nga wala may bawo is Dios. O makalingkawas ta kay sa atong kalibutan mga kaigsunan, basta way witness, digyog ka, madaot mga kaigsunan, gawas kung makitaan ka sa tagtungod. Pero kung dili mga kaigsunan, witness ang kailangan. Pero sa Dios mga kaigsunan, sumala sa nakarecord sa balaang kasulatan, unsay gingon sa Hebrehanon Kapitulo 4 versikulo 13. Neither is there any creature that is not manifest in his sight, but all things are naked and opened unto the eyes of him with whom we have to do. Okay. So niining puntuhan mga kaigsunan, sumala sa gibasa sa atong mabasa, dili gyud ta makaikiyas. Di kita kaikiyas anak mga kaigsunan. Doon na tayo tinago nga mga buhat, disgrasya. Kay di gyud ta anak ma-justified mga kaigsunan. Nga naman, matod pa sa gibasa, hatagan nato husay o gidayag at tubangan sa pananaw sa Dios. Butang nga tinago. Ano man, labi nagbuhat nato og tungang gabi, way nakakita. Kitara og ang Dios ang nakakita niya na mga kaigsunan. Og matod pa sa Salmo Kapitulo 139 sa iyang versikulo 12, dugang nga pagpamatuod, walay makaikyas sa hukom nga gihimo mga kaigsunan. Yea, the darkness hideth not from thee, but the night shineth as the day. The darkness and the light are both alike to thee. Okay. Kung sa gingon mga kaigsunan, kangit-ngit dili makatago gikan kanimo. Kung dili ang kagabihon muhayag ingon sa kasanag sa adlaw, kanimo ang kangit-ngit ug ang kahayag managsama lamang. Nianang puntuha mga higala, wala gayoy bisan kinsang tao sa yuta nga makaikyas sa hukom nga gihimo sa Dios. Dili na ang Dios moingon na kay witness. Dili ana mga kaigsunan. Mismo ang Dios nakakita ni anang tanan. O apil na mga kaigsunan kining atong gitawag og motibo mga pagbati mga kaigsunan. Nakaibalo ang Ginoo anang tanan. Nga di kita makaikyas. Sa unsang paagi,
Bisan lang gani sa paglantaw matud pa sa Mateo kapitulo 5 sa iyang bersikulo 27 unsay giingon sa mga bersikulo? You have heard that it was said by them of old time, Thou shalt not commit adultery. But I say unto you, that whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart. Okay. Nining mong teksto mga kaigsunan, mauni ang gitawag og pagbati nga wala mahibaw-is sa imong isigataw. Unsa man siya mga kaigsunan? Matud pa sa gibasa, whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart. Sa pagtan-aw pa lang mga kaigsunan, kabalo ang Ginoo nga dunay kuyog nga pagpangibo. Unya unsay gingon, nakapanapaw na diha sa sulod sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Mga tinago nga mga motibo mga kaigsunan, tinago nga mga huna-huna, tinago nga pagbati, listado na atubangan sa Dios. Ug mauna mga kaigsunan, maunay hinungdan nga kita dili mo qualify unya sa hukom nga gihimo sa Dios. Apil ang atong mga motibo, apil ang atong sinultihan, atong huna-huna kadawtan. Unsa pagyud mga kaigsunan? Pinulungan humana naman anita sa pagbati kanila maglantaw tag babae nga uban sa pagpangibo. Delikado kayo mga kaigsunan. Sa Mateo kapitulo 15 sa iyang bersikulo 17 ngadto sa 19 unsay giingon sa mga bersikulo mga kaigsunan. Do not ye yet understand that whatsoever entereth in at the mouth goeth into the belly and is cast out into the draught? But those things which proceed out of the mouth come forth from the heart, and they defile the man. For out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies. So niining mga bersikulo mga higala, gyud ang makapapildi nato mga kaigsunan sa hukom nga gihimo dito sa langit kung naa nato ni mga kaigsunan. Natay binuhatan nga dautan. Ilihon kita ng mga kaigsunan kung dili nato na maundangan, ya di nato mahinulsulan mga kaigsunan. Doon na tayo mga pinulungan, mao gihapon. Wa gyud tay mahimo kung dili nato mahinulsulan mga kaigsunan. Kining giingon sa Biblia nga maoy makapahugaw sa tawo. Kining pagdaot og dungog sa uwan. Kining gitawag og murderer, fornication, thief, unsa pa? Kini mga kaigsunan mao ang makapahugaw sa tawo. Hugaw ta atubangan sa Dios mga kaigsunan kung naa nato kini nga hunahuna. Dautan nga hunahuna ngadto sa atong igsoon. Bisag wala magsulti, ingno natong nagsulti. Mga kaigsunan, ang tinuod mo'y ipasulti sa Dios. Dili ang joke, dili ang bakat, dili ang pagtamay, kanya kanang gitawag og mga pinulungan nga wala gitugot sa Dios, bastos nga mga pulong. So mga kaigsunan, dinhi ato nasayran nga kung kining tanang ato nabasa karon, kung doon naman tani ini ang atong paghimuon mga higala mga kaigsunan, mao ang pagtalikod gikan ini. O atong usmon ang atong mga pinulungan, atong usmon ang atong mga binuhatan, o atong usmon ang atong mga pagbati. Kung doon na tayo mga tinago nga pagbati, tinago nga mga dautang hunahuna, mauna mga kaigsunan ang dili maayo. Atubangan sa hukmanan sa Dios kay kanang tanan mga kaigsunan gilista sa Dios. Matud pa sa nakasulat sa balaang Biblia. So, alang sa mga tao nga naningkamot sa pagbiya sa tanang depekto nga gidili sa Dios. Matud pa sa balaang kasulatan, ang mga madaugon tagaan ko siya sa bisti nga maputi ug ang iyang ngalan akong itug-an sa akong amahan o ngadto sa iyang mga madaruda o dili ko papason ang iyang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Apan kung kita mga kaigsunan sumipya
sa walay pagpaningkamot, pagpasagad sa atong pagpangalagad sa Dios. Pinariyag Kapitulo 20 sa iyang bersikulo 15. Unsay dangatan mga kaigsunan. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Okay. Mao ni mga basa nito mga kaigsunan. Subok nga pamalandungon sa dugay panahon. Atong nahibaw-an ang kamatuoran, wala nato kinabuhi mga kaigsunan. Delikado. Bisan kinsa nga ang iyang ngalan dili makaplagan diya sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalay. Ang Diyos mga kaigsunan magapanalangin sa iya mga pulong nga karon atong gitun-an o gibasa sa atong magbabasa o atong naisgutan mga kaigsunan ang kanang gitawag og hukom masusihon, hukom investigatiba nga gihimo didto sa langit tansang manlalaban mao si Ginoong Hesus. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan, kanatong tanan o sa sunod natong pagtuon, hinapunta nga kamo maandam sa pagpaminaw nini mga higala mga kaigsunan kay kini nagtudlo nato sa kamatuoran nga walay gilaktawan. Kung giulat mo sa Jesus, pagbalik niya, tumanunta ang tanan nga sugod niya. Isulti ta sa katawhan nga si Jesus mubalik na, aron maandam ang tanan pagsugad niya. Walay biling tanan butang nininga kalibutan kay sunugon og silutan ang tanang dautan apil ang yawa nga mao ang naguna sa kasalanan walay ibilin mahanaw silang tanan. Karon mao ang panahon pagpanganda kay hukman sa Dios ang tanan nakatawhan. Sumala sa dinuhatan maayo kung dautan dawaton ta ang balusa dinuhatan. Walay biling tanan butan nininga kalibutan kay sunugon og silutan ang tanang dautan apil ang yawa nga mao ang naguna sa kasalanan walay ibilin mahanaw silang tanan. Busahi ka ladul na di magilangan
bisan unsa kadautan mo pasaylo siya kanato, biyaan lang ang tanantang kasalanan. Walay biling tanang butang nininga kalibutan, kay sunugon og silutan ang tanang gautan. Apil ang yawa nga mao ang naguna sa kasalanan. Walay ibilin manaw silang tanan. Walay biling tanang butang nininga kalibutan, kay sunugon og silutan ang tanang gautan. Apil ang yawa nga mao ang naguna sa kasalanan. Walay ibilin manaw silang tanan. Walay ibilin manaw silang tanan. Balaan maluluyo ng mga Diyos, na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, ninintak na sa kapuno naman. Ano kami nagkatapos sa pagpamalandong, pagtuon sa imong mga bilihon ng mga pulong, o kinaupunta nga ang nagapatalingog niini sila Ginoong Dios mapalig-on sa imong mga pulong o dili sa mga pulong sa mga tao. Kami nagamuyo nga ikaw magawan ka namo. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.